Nagwok, niduol siya dito, yung gidayan. Pagdayan, lain ito ba? Ngayon siya, hello. Abi ni mo kasi gitawagan nila. Ang gitawagan nila, ang iyang manager sa factory sa London. Abi ni mo siya, yung gibuhat ko siya. Sir, wa siya mutugaan nga siya sila. Usa kong kabatanon, kunya kung pwede, mo apply ko sa inyong trabaho, sa inyong kapaktorya, sa factory sa London. Mo apply ko. Abi ni mo sa tubag sa manager, ikasubo na ko do. Naan nami trabahante nga bata. Pero mao sila, wala siya magsama nga siya. Kaya siya maot, sir, unya, kumusta man ang bata sa iyang pagpanagpaw sa inyong factory? Abi ni mo sa ingon sa manager, buutan kayong bata. Busa kining bata kung sa kandilan pa nga sinultihan, mawiod ko kung kini mawala sa among factory. Iyang ikawili nga kung mahimo siral dili gyud mawala sa ilang factory kay buutan siral. Pagawas siral sa teleponawan, pagawas nila igsoon. Ang bigas nga bahin di ay ang manager sa drugstore naminaw sa bigas nga bahin samtang sila nakikistorya sa iyang manager sa London. Paggawas nila, ingon ang manager sa drugstore. Dong, nangita man na ikang trabaho, pwede ka na ako pasudlon din sa drugstore. Abi ni mo sa ingon nila, sir, sorry sir, naan ako'y trabaho. Ingon ang manager sa drugstore, nang-apply mo kang trabaho dito sa factory sa London, isa naan ako'y trabaho sir. Gani katong akong itawagan, mauto ang among kumpanya o ang nakatubag ang akong manager. Ingon ang patiri sa drugstore. Nga nung imo masigi pangutana? Nga nung mo apply man ka dito, nga naan man ka trabaho? Sabi ni mo siya ba? Ako lang isukod kung unsa ko kabilihon ngadto sa among kumpanya. Kutong ingon ang manager sa drugstore, paggawas nila kadtong bataa, bililhon pa kaysa Bulawan. Muna nga ang Diyos nagasulti nga ang daw yung gibuhat, bililhon pa kaysa Bulawan. Ang Biblia igsoon, atong nabaluan nga si Apostol Pablo, sa diha nga si Apostol Pablo, wala pa mo dawat kang Kristo ingon nga personal nga maluluwas, bantugan siya nga manlulutos. Di ba? May record. Nahimong bantugan si Apostol Pablo sa pagkamanlulutos. Gani kung doon ay magbisahi, doon ay magwali sa gym, batuon. Kadi ganahan si Apostol Pablo, apan sa diha nga gidawat niya si Kristo ingon nga personal nga manluluwas. Si Pablo igsoon nga bantugan nga manlulutos, nahimong bantugan nga magwawali. Magwawali si Apostol Pablo. Gani si Apostol Pablo mga igsunan, samtang siya nagawali, gidakop si Pablo o gibilanggo. Kinsa ikaw man ni Pablo gibilanggo? Si Silas. Sa diha nga gibilanggo sila igsoon. Samtang tuwa dito sa bilangguan, nag-ampo si Pablo. Asam na bababasa sa buhat. Nag-ampo si Pablo. Nga unta, ang nagsulat si Pablo. O sa iyang pagsulat, kay nabilanggo man si Pablo isoon, sa iyang pagsulat, iyang gi-address ngadto sa mga taga-Episo. Nga naman, ang Episo igsoon nga nasod, bunga na, ang mga tao niya, bunga na sa pagkamagwawali ni Apostol Pablo. O ang praktikal na sulat ni Apostol Pablo mabasa sa Episo 6:18 sa mayang ingon, pag-ampo kamo sa tanang panahon. Kaya nasayod si Apostol Pablo nga dako og kahimuan ang pag-ampo sumala sa iyang kasinatian. So nag-ibilanggo sila. Nag-ampo si Pablo. Pagkalas 12 kabi sa gabi naglinom. O niya paglinog na abli ang tanang trangka sa prisuhan. Pag-abli sa trangka sa prisuhan, huna-huna sa wardin, branaot.
nang layas na ang mga dinakpan. Gilanit sa warden ang iyang hinagiban, buot siyang magpakamatay. Kaya ang iyang una-una, siya ay basulod sa iyang ilang labaw. Asa man ang pinilangguan ni mo batay. Apan sa diha ang gilanit, niya ang iyang hinagiban, kay buot siyang magpakamatay, ingon si Apostol Pablo, ayaw! Wala ni man layas, niya rami. Ang punto diha mga kaigsunan, nga si Apostol Pablo nasayod siya nga dako siya og kasinatian, sumala siya kung galingon pinagis pang-ampo. So nalingon sa di ko na lang inyong pagtuo, ampo sa walay hulong yung sa Apostol Pablo. Dili sama sa kabatanon sakay sa aeroplano. Ang batanon nga nagsakay sa aeroplano dito sa taas seksyon nakras ang aeroplano, nakadi man tanto layo sa dagat, nahagba ang aeroplano sa dagat. Ang sa kabatanon buhi. Ingon ang batanon, ampo siya. Ginoo, 20 na katuig, wa ko'y ampo-ampo nimo. Siguro backslider. 20 na katuig, wa ko'y ampo-ampo nimo. Apan karon, ni ako sa dili maayo nga sitwasyon, naglangoy sa tunga sa laod, basig na dagat iho. Ako ikaw hangyoon Ginoo, luwas ako ni ining ako karon nga kahimtang. 20 na katuig, kuya po ampo. Ug iyang gisaad sa Ginoo, Ginoo, kung pananglit tagaan baka nimo panahon imo pa kong luwason karon. Akong isaad nimo, lain na pong 20 katuig, dili na ko magistorbo nimo, dili na ko mampo nimo, dili na ko kadistorbohon. Kaya ang iyang pagtuo, ang pag-ampo, makadistorbo na ngadto sa Ginoo. Sayop ng mga pangunauna. Busa, ikaw sa Apostol Pablo, pag-ampo ka mo sa tanan na panahon. Mo nang gitambagan ta, niining ato karon nga kapanahonan, kay kung ang tao dili na moampo, dili sab siya makadawat sa kahong sa balaan nga Espiritu Santo. Di yun makadawat igsoon. Kung mo basahan ang buhat, 2, sa diha ang ibubo sa Dios ang balaan Espiritu Santo, nagtigom sila. Katong manon sa Pentecostes. Wala gibubo sa Dios ang balaan Espiritu Santo. Ang uban dito sa uma, ang uban na masahiro, ang uban nagdigosyo, wala. Nagdigom sila. Pero kung mag-ingon nga, kung ibubo na sa Dios ang balang Espiritu Santo, naas pa na sa pagsimba. Ikuha na nako ang punto sa unang panahon. Ang problema diha, kung ibubo sa Dios ang gahom sa balang Espiritu Santo, may tungod sa ikaduhang ulan. Nga mao ni atong ipaabot, nga bisan unsa pa ang maabot sa atong kinabuhi dili na tamadlo. Kung ibubo na panahon sa tigom. Wa mo ko mag-ingon nga, ang dili maka anistigom, dili mabubuan. Maura na ang akong ikaw nga punto. Kung pananglit ibubo sa Dios, ang pagbubo sa balang Espiritu panahon sa tigom, buti pa sabot mo na nag-ingon ang Hebrehanon 11:25, ayaw ninyo wat-an yung panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Ilabi na sa nagasayod kamo ng inyong kaluwasan, nagakaduol na. Ang pagbalik sa Ginoo nagakaduol na. Mao na mga kaigsunan nga antong iampo nga naman. Si Ellen G. White nag-ingon. Aso si Daniel Webster nag-ingon nga ang pag-ampo mo'y usa ka mapainubsanon nga pangalian ngadto sa Dios. Gisigundahan ni Mrs. White sa pahina 225 sa mao nga pasahon itong gibasa kanina. Ingon si Mrs. White. Nag-ingon si Mrs. White nga ang pag-ampo mo yawi diha sa kamot sa pagtuo nga muabli sa tambuanan sa mga langit din didto ang dili masukor nga mga bahandi sa labaw nga makagagapo. Akong isoon, akong isulti sa inyo kapatid. Kung problema daghan, makalilisak problema. Kung namang isa-isa sa inyo kapatid, kadaog ni kaso, i-declare sa korte, daog ni. Pero itagalan ka medyo kabulan. Pag-abot sa 2 kabulan, kung dili na mo ma-process ang papel, dili ma-relocate, dili ma-subdivide, ang among gidag-an, ihatag sa Pinas. 2 na kabulan na tagal. Karon Nobyembre, karon aning bulan na pizza 28, aning nga bulan Enero. 0 2 ka bulan. Pila na lang kadlaw 18 ron. 10 días na lamang akong ipaagyo sa giampo sa Ginoo. Ginoo, ikaw ay nag-ias tanang butang. Wala gi amo kay nga tawo mi
Huwag ni ante, kisa may natawag din nga na Ibre. Tinuod na. Natawag tayo siya, pulos na hubo. Pero ang pangutan ng anong naaghan man ta karon og kabtangan.